Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan ang pista ni San Isidro Labrador or usa ka mag-uuma. Patron ni siya sa mga mag-uuma niya ug sa mga workers. Murag gibana-bana nga natawo ni siya mga 1070 AD. Niya namatay ni siya dunay duha ka bana-bana. Namatay ni siya 59 anyos. Niya ako ra ba karon 59 na sad ko. So murag dungan patyon no nasad ko ani. Or namatay ni siya 87 years old. Pero ang dool-dool ang 59 years old siya namatay. Naminyo ni siya ni sa tinganan to Maria de la Cabeza may gititle unya nanganak silag usa pero nakasinati silag milagro. May desisyon na mag-abstinence sila sa sexual marital act nila. Nagbuwag silang puyo, murag mga hermits, ug ang ilas ang anak namatay sad sayo, mao na nga nangamatay sila nga nagpractice og chastity sa ilang kinabuhi. Pulo sila mga buutan, manggihatagon ngadto sa mga kabos. Kabos kay ni si San Isidro Labrador pero porte niyang kusuga manghatag ngadtos mga kabos sama kaniya. Busa uban kaniya atong iampo ang tanang mga mag-uuma nga unta adunay maayong ani ug ang pagkamanggihatagon sa katawhan muhari unta sa kalibutan. Iampo nato ang atong mga benefactors and donors nga manggihatagon kaayo nganhi sa atong simbahan pinaagi sa pagsigig palit aning atong mga slots alang sa atong mga proyekto nga unta hatagan sad sila sa Ginoo ug kasanto sa kinabuhi kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan imuha o gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot kanamo. Itugot nga ang panig-ingnan ni San Isidro magdasig kanamo sa pagpakigambit sa among makaon sa uban sa mga gigutom ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas sakay sa sakayan ug midiritso sa Samotracia ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis.
Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia, kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba, kay nagunahuna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudiyo alang sa pag-ampo. Nang lingkod kami og nakigsulti sa mga babae nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtumpula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa bensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit, diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit sa pagdaig, diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipay ang Israel, diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion, diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa panghilin. Pawita sila og pagdaig ngadto kaniya. Dinuyogan sa piyang-piyang ug alpa, kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. O gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay, diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios, mana sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining hatag ni Kristo nga pagpatinaw sa buluhaton sa mga apostoles, nabuhat ni mga santos, nabuhat sa ni San Isidro Labrador. Ang unang giingon ni Kristo, magsaksi kamo kanako. So makig-uban ta sa Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo magsaksi mahitungod ni Jesus. Nya ang Espiritu Santo di man makita, musud na siya nato ug ato siyang dawaton. Mao na nga kita mahimo sadtang saksi ni Jesus or witnesses of Jesus. Okay. Pangutan-an ang imong tupad na musta man karon nagsaksi ka ni Jesus. Tanawa, di ba? Wa kahibaw, nagsaksi ba o wa? Unsa man ang saksi, imong pamatud-an nga tinuod si Jesus. Muna ningon si Jesus diri sa Ebanghelyo, moabot yung panahon nga ang magpatay ninyo magtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Ngano man ingon si Jesus, wa man gud sila kailas Ginoo sa Amahan, wa sad sila kaila nako. Kinsa may mo paila sa Amahan og ni Jesus, kita unta nga mga saksi. Unsa may unang ipaila nato nga si Jesus Dios, tag-iya sa tanan. Kinsay tag-iya ron sa imong balay? Sa imong hunahuna ba kinsay tag-iya sa inyong balay? Moingon ka, ako pa dir, ako gapatukod na. Wa na ka nagsaksi ni Jesus nga maoy nagbuhat o maoy tag-iya sa tanan. Kinsa ro'y tag-iya sa imong yuta? Nang imong yuta ba? Na ako gunang titulo pa dir, ako gina. Wa na sad ka nagsaksi. Kinsa may tag-iya ron sa imong anak? Kanang anak nimo ba kisay tag-iya para nimo? Ikaw, wa na sa ka nagsaksi. In short, kung mangangko na ta nga kita mo'y tag-iya bisag usa lang kabutang dinis kalibutan, wa na ta magsaksi nga si Kristo tinuod nga Ginoo. Timan-an gina nato. Bisag ka ng imong kilay, ikay mo angkon ana, imo nang kiskison kay imo na. Kanang imong sana ovary, imo nang putlo ng ugat diha, ipalaygit nimo kay ikay mo angkon na ng imong lawas nga ikagitag iya. Or kanang imong genital organ, imo nang transpiran o
gusto nimo nga genital organ, laki man ang imong genital organ, imong ilisag babae, tungod kay ikaw mo'y tag-iya, patay ka niya. Kanang imong naong, abi kay brown, imong papution, kay ikay tag-iya. Kanang imong buhok, imong ilisan-ilisan og kolor, kay ikay tag-iya. Kanang imong panit, imo nang tatuan, porting daghanang tato, mabulit na lang, buslot-buslutan pa na nimong mga dungga nimo diag unsa pa nay buslutan, mga ilong, mga dila usahay. Tungod kay ikay tag-iya, patuyang lang kag unsay buhaton. Wa na ta nagsaksi. Gilingi ag usab imong tupad na mustaman nagsaksi ka. Ayaw nagyug pangangkon mo na si San Isidro. San Isidro wa gid siya nangangkon, usa siya ka magdadaro or mamumuo under siya atong sa to Vargas, itong sa tingan atong Vargas mo to apelyido siyang amo. Mao na nga nagpaubos siya niya, hapit tanan iyang ipanghatag niya ang tanan niyang kinitaan ngadtos mga kabos. Ikaduha nga pagsaksi, musaksi ta nga si Jesus gamhanan na ay gahom. Mao na nga ang mga santos maghimo ginag milagro. Si San Vicente Ferrer porting milagro ani, si San Isidro naa say daghang milagro. Tanan gyud na mga milagro. Sila si San Pablo nagsuroy-suroy sila San Pedro naguban gyud ang gahom sa paghimog milagro. Di na ta sa magsigig pangitag milagro. Ang ato magong nakaapan karon, sige tag pangitag milagro, magmilagro kunuhay dito sa Birhen, adto dayon ta nang lugar, magmilagro ning usa ka santo, punsisok dayon ta dito. Hasta ning magmilagro ang pari o naay magpaila diha nga milagroso nga tao nga makaayog masakiton, halapundok sa ginato dito. Pero nalimot ta nga kita di ay mga saksis Ginoo makahimo sa tag milagro kung tugutan lang nato ang Ginoo nga mulihok dinhi nato. Kana bang di na ta mangangkon ba? Muso dayon ang gahom sa Ginoo. Kamo ade mo maghimog milagro day. Wa mo maghimo? Uy, paghimo sad mo paghimo ginagmay or dinagko. Dahil kausa nga nagpista mis amo dito sa Kahugan, nya doon namin event nya gideclare to sa Pag-asa nga signal number 2 ang Cebu. Nya mangabang mi atog baterya truck kay among ipatukar dito sa among sound system. Purtig yung uwana karong gabhiuna nya ugma kuan pa man signal number 2 man kusog kay uwan. Kami Sister Naray dito sa balay magrosaryo ta pagkagabi ba rosaryo mi pagkagabi. Uy, pagkaugma kusog malang gyapon kay uwan, wa man mo epekto ning milagruhan ni. Sige lang ato tong dayon pero dili kusog ang uwan na kay kanang mura na bag kanang dili anjud kay kusog ba. Dayonon tani waon ta tong baterya struck pasaw-pasaw gusto tubig dito sa katong talir atong akong kaila nya gidana na mo ngadtos na po abot na po sige mga punguan nya pasano naman tong baterya nga to bukid ingon dayon ko sa Ginoo dito sa kapilya ba sa akong kasing-kasing, Lord imo maganing gipahunong ang bawod ug ang bagyo kini pabanggamayng uwan. Kung imong gihuna-huna na kining among pagpistas kapilya makatabang sa pagtuo, imo ra gining pahunongon ang uwan. Nya ito man tong dago makanangit-ngit kay ba? Kita man kog murag pad nga murag hayag gamay. Nako sige, lakaw na ta. Adto na tas Kahugan, nituang ang uwan. Dangog lang ngadto ni kusog kaayo ang init anang adlaw ang pari wa maglisod pag misa didto kay ni uga-uga. Hangtod pagkagabi nahuman ang among party pa kanang program mga alas 12 gabi
Wa gi uwan, nindot kayo, basa-basa lang jutay pero na uga-uga sad. Nya tanaw na ako sa balita, paminaw na mo sa balita, signal number 2 man lang gyapon. Ana, pagkaugma, pag uli na namo, igo yung nada ang baterya nga rin sa ubos, ni uwan nagmaayo balik tulo ka adlaw. Kusog ang baha. Mga itong nakaingon ko, milagruhan sa Ginoo na. Yang among gipistahan dito, na oso manas atong kapilya, Tagutlo, Kabuok, Santos. Amo ditong gipistahan, Santo Niño, Verges Guadalupe, ug San Isidro Labrador. January. Amo na ditong naami aning tulo ka imahin. So, kaning mga experience ngon ani napagidaghan nga kasinatian bisan gani dinhi natay kasinatian. Mura bag mga milagro ba? Mao ni ang atong ipakita sa mga tao. Dili ng karatol, dili ng kabalaka. Para karon natay palitonon nga yuta. Dako arawana. Milagro ra man gyud makakuha na ang makasulbad. Daghang paagis milagros Ginoo kun iya ginang ihatag ngani sa simbahan, dako man kay nang kantidara, mura man tag malipong ana nya tagaan pagitas tag iya og medyo huot-huot ba nga allowance 6 months. So 6 months, Mayo, Hunyo, Abril gasugod, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September. September ako to. Og ato gito og matuman gitong kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya diha. Nga itugot sila pero unom ra ka buwan nya mga 70 million. Unom ka buwan asam ta mangita ana. Pero ako ni radyo ko ni San Vicente Ferrer og sa Ginoo di kumuhunong og pangitag paagi pero di sad ko maratol kay ang Ginoo og mo'y muhatag yun na. Pero di gyud muhatag ang Ginoo bisan pag sure ball na kayo, di gyud na mahitabo. Nya kay para manis simbahan, para manis kaayuhan sa simbahan, sa parokya o kanatong tanan, ambot unsay buhatos Ginoo, excited lang ta no. Atong suwayan og iyan ning ihatag, excited ta unsay sunod nga mahitabo. Tinining abangan ang susunod na kabanata. Katosang kani akong manghod si Clito na ato siya ay giopirahas kasing-kasing nya kuan pa ko ato mga 50 year ko sa seminary life nako di ako seminaryo year 2000 nya kuan ang among bayron nun sa ospital kay 300,000 naluwas ginoon siya pero 300,000 bisag 3,000 wa ko'y kwarta. Wa na gyud dead end. Akong gitawagan tanan ako mga kaila nga arang-arang wa gyud balibad tanan. Libot-libot ko diha sa may puente kay diha matos community hospital gi-admit. Sige kog Rosario Galakaw nako. Lord, dead end na gyud wa na sirado na tanan wa na gyud ko'y possibility nga makita pero excited ko unsay imong buhaton aron mabayran ning hospital. Relax lang ko. Tinuod yun, nabayran gid namo, nagsubra pa. Di na lang kumusulti kay abutan niya tag alas 10 sa buntag na. Naidaghan, tabo. Maghimo tag milagro, pinaagi sa dili pag-angkon sa mga butang. Ang anak ni San Isidro o ni Maria Maria de la Cabeza, gamay pang bata, nahog sa tabay. Di nila makuha kay lawom kaing tabay. Ang gibuhat sa duha, kama nagtiayon, nang lingkod sa kilid sa tabay, ug nagampo. Taud-tauran ni saka ang tubig, gialsa ang ilang anak. Kutob yun sa yuta. Ang ilang anak, naghilamos-hilamos na sad. Anak. Di mo to. Lagi na tabo lagi. Moto nga pagka himo ato ingon dayon si San Isidro ang timaan ani nga dili na kitay tag-iya sa atong anak kay patay naman tani nga atong anak wa naman tay mahimo nya gibalik mas Ginoo nga buhi siya tag-iya ani
muna kitang duha din ata mag-sex ato ng tahoron ang Ginoo. Atong gabuwag din silag puyo, lain na silag balay, nagatiman silang anak, pero wa na sila magdog. Moto'y ilang respond sa Ginoo, ilang gidison hastang ilang right isip banag asawa, ilang gidison hastang ilang anak, ilang gidison. Sama usab ni Maria, pagkasinati niya sa dakong gugmas Ginoo kaniya, nagpakasulugoon, iya sang gidison ang tanan, sulugoon ra siya. Ug diha nang gawas ang dagko kay mga milagro pagpakita sa gahom sa Ginoo. Tanan San Vicente Ferrer iyang gidison ana. Mao na nga grabe kaayo ang nahitabo nga milagro tungod sa ilang pagpakasulugoon sa Ginoo. Mao sa na ang atong pagsaksi sa Ginoo, pinaagi nga magpakasulugoon ta. Nya kung suguon na tas Ginoo, igo ratang mo implementar og magmatinud-anon sa pag-implementar sa iyang mga plano, pero ang tanan dili ato. Muna din sa parokya, isip inyong parish priest, wa gyud ko nangangkon ani. Ang akong obedience tuagid sa akong obispo, sa atong obispo. Iya kong tiksan ikaw nga pabalhino nako, balhin na sa dayon ko. Bahala na mo din ug tiwas anang kumbinto. Ug mingon sa nang obispo, ayaw na pamaligyag slot. Padre, hasol na kay kapaminawon. Adi na sa kong maligya. Kay obedience man to the bishop. Ana. Pero samtang wa pa ko ingna ni Bishop Palma, sige ra jud kog baligya ani. Ang ato ganing halin as of yesterday sa SBF DAG nga slots nanatay halin nga 19,147 ka slots. Pakpak. Ang ato sang MMPP para sa atong Flores de Mayo nga celebration nanatay halin nga 3,213 ka slots. Pakpak na sa gamay na lang nahibilin 6,787 slots, 100 na ni per slot. Basig kutob na ni rong Domingo, pero kutob patapit sa 28 mamaligya ani. Pero karing SBF daghan pa manig sobra 56,853 pa mani, tag 500 per slot. Hantod gini mahuman niya itong kumbinto sa planning sa atong architect ug sa atong mga contractors. Posible mahuman ang atong pag-construct between February and March 2024. Nanatay bag-ong kumbinto, inigpista na to pohon o pananglitag makaabot pa mo. Pero ang bayranan, kibaw na tadaan ko to brasan sa. So ang ato sang slots, ato sa ning paningkamutan nga mahalin between January and February. Aron kabayad-bayad kita, mahurot ning 56,000 nga SBF DAG. Una, sige lang kitag palit. Di na lang ta magsigsubay, kapila na ta ni palit. Sige lang kitag palit kung naa ang imong gugma. Unya, usaon niya ni sa mga milagro nga mahitabo dinhi sa atong parokya. Nasad, pinaagi sa atong pagpakasulugoon sa Ginoo, idiso na to ang atong mga kwarta, niya atong pangutanon ang Espiritu Santo, pila may akong paliton nga slot karong adlawa. Ana, palit dayon kung unsay isugo sa Espiritu. Ayaw pagpalit according to your own estimation. Kay ikanay nangangkon ana. Dungan tagpalit ani ug uban pang mga buhat nga maayo. Manindog ta. Mga igsuon, daghan ang nagsaksi pinaagi sa pagtuo nga nakapahimong inila sa atong Ginoo ug mikaylap ang atong pagtuong Katoliko.
uban ni San Isidro Labrador, ato karong ipadangat ang ato mga pangamuyo, pinaagi sa pag-ingon, Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga pangulo sa simbahan, sa walay kakapoy, magbudlay sa pagdala sa Dios nong mensahe sa paghinulsol, ngadto kanila nga sa kinasingkasing nangita sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga politiko, mamahimong mga tigpatuman sa kamatuoran ni Kristo, pinaagi sa ilang matinud-anong pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga pagsulay nga atong masinati matag adlaw, dili unta makapaluya kanato, hinuon ang atong pagtuo, mutubo ug maglig-on pinaagi niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga masakiton, malig-on diha sa ilang pagtuo, ug mulahutay diha sa ilang paglaom, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga si Halang Diyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Nga ang mga nangamatay, makakaplag ug kalinaw ug kalipay didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, himoa kaming imong mga saksi. Makagagahom nga amahan ug maghahatag sa tanang mga grasya, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo diha sa pangaman ni San Isidro Labrador, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga gamot, alang sa pagdaig ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok ang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami kanimo niining mga gasa sa paghandom ni San Isidro Labrador. Ihatag sa imong katawhan ang grasya sa kalinaw ug kahiusa, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaogon ug makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya pinaagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco, ang among Papa, ni Jose, ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer,
San Isidro Labrador ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimong makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang, maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. His my friend,
Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among gidawat niining paghandom ni San Isidro Labrador magsantos unta sa among salabutan o kasing-kasing aron mahimo kaming takos sa pag-ambit sa kinaiyang Diyos nun. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kinabuhi. Niya ang ato lang buhaton, magsaksi lang gyud ta sa Ginoo matag adlaw. Ang basic natong saksihan nga ang Ginoo mo'y tag-iya, mo'y naghimo o mo'y tag-iya sa tanan. Nga ikaduha, ang Ginoo gamhanan busa pinaagi nato mohimo siyag mga milagro. Dili kay magsigi tagpangita og milagro. Atong ingnon ang Ginoo, hatagi ko himo akong instrumento sa milagro. So kining atong mga slots mao na ni ang ato dinhing mga milagro. Ako mo instrumento. So pamalit mo maayog slot. Imagine di ba na milagro nga ang imong 500 nga ihatag dinhi ipalit nimo SBF dag makapatukod og kumbinto nga mobalor og mga 35 million. Ang imong 500 makatukod nag kumbinto nga 5 million ang worth dili. Pero kung imo nang isigig hatag sa ngalan sa Ginoo sa simbahan, mahibong lang ka nga matukod man day ang kumbinto. Ang atong budget nga 1 million para aning atong flores pinaagi sa panghatag og hinabang ato sa atong mga kapilya ug sa mga kabus nga mga kaigsuunan. Ang imong 100 pesos makapakumpleto anang 1 million di oy. Milagro gid na basta imo lang ihatag ang imong saman share. Mumilagro ra ng Ginoo ana. Parihara sana sa 5 ka isda nakapakaon og 5,000 ka tawo kay gihatag man ngadto ni Kristo. So maghimotag milagro ha, mamalitag slots. Lingian ay mong tupad ina magmilagro na ta. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa